Salamat kaayo sa special song nga gihatag sa Vicente Siblings para sa Ginoo. Ug salamat pod sa introduction, matahom nga introduction. So, good evening everyone. So, otro. Good evening everyone. God is good. And all the time. So indeed, God is good. Kay naana sabta sa atong ikatulong nga gabi sa atong Pastor's Kids Evangelistic Crusade diri sa Baan. With the theme, Pastor's Kids Preaching the Way to Eternal Life. So, kinsa man ang nakabalo or nakahinumdum sa mga topic nato ni aging gabi? Kinsa man, awardan ni ma'am. Ay. Ang unang nga gabi kay ang sulat sa gugma alang kanato or ang Bible. Ang ikaduha nga gabi, unsa man? Second pagbalik ni Jesus. Before ko moadto sa atong topic, naay usa ka storya. Nakoy usa ka storya. Naay duha ka mag-amigo. Ang isa kay engineer. Tighimo ni siya og sakyanan. Unya iyang gidisenyo ang sakyanan nga tubilan og gasolina. Unya one time nibisita ang iyang higala. Nagstorya sila. Dugay na kayo ta nagkita, engineer. Mao ni imong bago nga sakyanan? Nindot kaayo. Tapos, ana siya nga, dugay na kayo ta nagkaila, engineer, tapos successful na kayo ka. Tapos ako kay wala ko'y car. Pwede nga akong pangayoon imong car? So, sa madali nga pag-istorya mga kaigsuunan, gihatag sa engineer ang iyang sakyanan. Unya, excited kayo magpadagan tong iyang kaningkoan, amigo. Ina dayang gipaandar. Boom! Nilapos-lapos siya, bisan asa. Tapos, taod-taod ato, nahutdan siya o gasolina. Yan, iadto siya sa gasolinahan. Tapos, pagtanaw niya sa price, uy, mahal man kaayo. Ana dayon siya nga ako na may tag-iya ning sakyanan, ako nay magbuot. Ako na ning tubilan og krudo. Unya iya dayong gitubilan. Ang pangutana mga kaigsuunan mo under pa ka atong sakyanan? Dili na kay unsa ang gidisenyo sa iya? Tubilan og gasolina. Mga kaigsuunan, hinimo ta sa Ginoo. Unya naapoy disenyo sa Ginoo nga pagkaon para sa ato. Okay, next. So ang atong topic karon kay ang original nga pagkaon nga gihatag sa Dios alang kanato. So unsa man di ay ang pagkaon, ang original nga pagkaon nga gihatag sa Dios? Na sulat sa Genesis 1, versikulo 29, nag-ingon, ug miingon ang Dios, tan-awa, gihatagan ko kamo sa tanan nga balili nga nagahatag og binhi nga anaa sa ibabaw sa nawong sa tibuok nga yuta, ug sa tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga nagahatag og binhi aron alang kaninyo kini mahimong kalanon. So unsa man ang balili di ay mga kaigsuunan? Muna siya ang grains, rice, o corn. So, ang original day nga pagkaon nga gihatag sa Ginoo alang sa ato kay mao ang legumes, beans, nuts, fruits, and vegetables. So, maura na ang kinaon nila sa una nga panahon. So, unsa man ang resulta sa mga tao nga nagkaon niini? Ang resulta sa tao nga nagkaon niini kay tag-as kaayo ilang mga edad. Kang Ada 932, kang Cain 910, kang Jared 962, Enoch 905, kang Seth 905, kang Mahalel
Mahalalel 895, kang Lamech 777, kang Methuselah 969. So ang pinakadako diha mga kaigsuonan kay ang 969 o ang pinakamubo kay ang 777. So kano sa man nagsugod ang pagkaon sa unod or karne? Kano sa man? Sa panahon ni Noah. Oh, very good. Ay. Panahon ni Noah. Unsa man di ay ang nahitabo sa panahon ni Noah? Sa panahon ni Noe, dauta na kaayo ang mga tao. Busa nagsugo ang Dios kang Noe nga maghimo og dako nga arka para magpadala siya glunop. Unya iyang pagahinluan ang kalibutan ug ang arka mao ang sakyanan sa mga matarong ug sa mga mananap ug kalanggaman. So, basahan na to ang Genesis 7 versikulo 1 hangtod 3 para atong mahibalawan unsa jud ang nahitabo. Og si Jehova miingon kang Noe, sumulod ka og ang tibuok mong panimalay sa arka, kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan niining kaliwatana. Sa tanan nga mananap nga mahinlo, kumuha ka og tinagpito, ang laki og ang iyang bayi, ug sa mga mananap nga mahugaw, usa ka parisan, laki ug ang iyang bayi. Ingon man usab sa mga langgam sa kalangitan sa tinagpito, laki ug bayi, aron sa pagbuhi ug kaliwat sa ibabaw sa nawong sa tibuok yuta. So matod pa, buot pasabot mga kaigsuonan, nahibaluan na sa una pa lang nga aduna joy, mahinlo og mahugaw nga mga mananap. So, ang mahinlo daw, kumuha ka og tinagpito. Og ang mga mahugaw, tinagduha. Nganong tinagpito man jud ang kuan? Mahinlo, nga pwede raman duha-duha ra sila. Kay para, tinagpito siya kay emergency measure na siya. Kay kung maurot ang ilang stock nga pagkaon sa sulod sa arka, napa sila'y makaon. Unya, atong tan-awon ang ilang mga edad. Kay nagkaon naman sila og unod or karne. Atong tan-awon. Kang Shem, 602. Kang Sala, 433. Kang Peleg, 239. Kang Nahor, 148. Kang Abraham, 175. Kang Arphaxad, 438. Kang Aber, 464. Kang Reuben, 239. O kang Tera, 205. So ang pinakataas dira mga kaigsuonan kay si Shem, 602. O ang pinakaubos mao si Nahor, 148. So nakita na to mga kaigsuonan nga niubos jud ang ilang mga edad. So karon maayo na lang jud nga maabot ta og 80, 70, 60. Kay nga naman mga kaigsuonan, kay ato nang giapil og kaon ang mga mahugaw nga mga mananap. So, karon atong hibal-an unsa man di ay ang ilhanan sa mga mahinlo nga mananap para kanara atong kaunon dili ang mga mahugaw. Nag-ingon ang Deuteronomio 14 verse 6 to 8, mahimo ninyong kaunon ang bisan unsa nga mananap nga pikas og kuko ug ginausap pagbalik ang ilang kinaon. So unsa daw mga kaigsuonan? Pikas og kuko o ginausap pagbalik ang iyang kinaon. So kabantay mo ng baka, di ba? Humana sila kaon. Sige ra gyapon sila usap-usap. Oh, ang sheep pod. So pikas pod sila og kuko. So kana sila, mahinlo na sila nga mga mananap. Padayon, Apan ayaw ninyo kan-a ang mga mananap nga mousap pag-usab sa pikas ug kuko sama sa kamilyo, kuniho ug badger. Kining mga mananapa isipon ninyong hugaw.
Dili usab ninyo kaunon ang baboy, kay bisan tod pikas ang iyang kuko, apan dili niini usapon pagbalik ang iyang kinaon, dili gayud kamo mukaon niini nga mga mananap umuhikap sa ilang mga patayng lawas. So dapat jud partner jud ni silang duhang nga mga kuan, sign sa mahinlo nga mananap. Dapat na ay pikas og kuko og nagapangusap. Kung pikas og kuko nga og kung pikas og kuko tapos dili magapangusap, mahugaw gihapon na. O kung mangusap siya pero dili pikas og kuko, mahugaw gihapon. So unsa gay ito? Pikas og kuko og nagapangusap. So atong i-identify mga kaigsuonan. Sa picture, unsa man ang inyong nakita dira nga mga mahugaw? Katong dili pikas og kuko, katong dili nagapangusap. Unsa man ang inyong nakita? Ang horse, dili siya pikas og kuko. Diba? Ang kuneho, ang donkey. Unsa pa man mga kaigsuonan? Iring, iro, sa pa? Iring, iro, ilaga, og apil po dira ang baboy. So manata sa mga mananap nga naa sa yuta. So ato na pong tun-an ang mga mananap nga naa sa tubig. Very good. So sa tubig nagingon sa ang Leviticus 11:9 og 10, sa mga nagapuyo sa tubig kini ang pagakanon ninyo. Ang adunay kapay og adunay himbis sa mga dagat ug mga suba, mao kini ang pagakanon ninyo. Ang unsa daw? Adunay kapay ug adunay himbis. Padayon, apan sa mga nagapuyo sa dagat o sa mga katubigan nga walay kapay ug walay himbis, bisan unsa nga buhing butang sa katubigan, pagabatunan ninyo nga dulumtanan. So unsa man ang inyong nailhan nga nagapuyo sa tubig nga walay kapay ug walay himbis? Pantat, unsa pa man? Shrimp, squid, alimango, locust. So muo na siya ang dulumtanan nga mga mananap. So unsa man di ay ang pulos sa mga mahugaw nga mananap? Unsa man di ilang pulos? So kani sila ginatawag ni sila og scavengers or running CR, tighipos sa mga hugaw. So nakay story mga kaigsuonan, kinsa diri ang 3 to 5 nga mga edad. Kinsay na ay baby dire nga 3 to 5 na yung mga manghod. So kana sila nga baby pa man sila, bata pa, kaning bisan asa na sila malibang. So naa story na ay baby, bata pa, nalibang siya ilalom sa ilang balay. Unya, nakit-an siya sa iyang mama, giugasan siya sa iyang mama, gidali-dali og kuha. Dayon, iyang gitawag iyang bana. Han! Kaning kuha sag pala, tapos tabo nitong tae ni baby dito sa ubos. Tapos, nagdali-dali og kuha og pala ang bana. Dayon, pag ato niya sa ubos, anak siya nga, wala, may tae dirihan. Ana dayon paglingi dayon sa kilid, nakita niya yung iro didto, usap-usap, kabalo na mo unsay gikaon niya guys. Ay guys, mga kaigsuonan. So naapa isa ka story. Nasa river, daghan kayong shrimps. Tapok ang mga shrimps dito. Ang mga tao, sige pangwa og shrimps kay nagtapok man. Unya, pagkataod-taod ato na sila nakit-an, na sila nabantayan sa ilalom. Puti. Uy, puti. Dayon, nakita nila ang taong nga patay. Tabangan sa shrimp. Muo na, guys. Mga kaigsuonan.
Moana ang ilang purpose tigi po sa hugaw o running CR. So unsa man ang mahitabo ni adtong nagakaon sa mahugaw nga mananap sama sa baboy? Unsa man ang mahitabo sa ila? Nag-ingon ang Isaiah 66:17. Kadtong nagakaon sa unod sa baboy ug ang mga dulumtanan ug ang ilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan. Nag-ingon si Jehova. So hukman sa Ginoo ang nagakaon sa mahugaw nga mananap. So na ako ipakita sa inyo mga kaigsuunan nga video. So issue ni siya sa pagkaon karon og daghan kaayo ang nituon ni ini. So atong i-play. Ay, dili ma-play. Ay, dili siya ma-play. So, kuani siya? Ana siya nga gihinluan na daw tanan nga mananap. Ana daw ang buhat 10:15 nga gihinluan na daw tanan nga kuan. Dili unsa atong basahon na lang. Buhat 10:15. Nag-ingon diri, miingon pag-usab ang tingog kang Pedro. Ayaw isipa nga hugaw ang bisan unsa nga butang nga gihinluan sa Dios. So, muna ilang basihan mga kaigsuunan, tapos ang uban kay mukaon na daw baboy, kay tungod ana. Gihinluan na daw tanan sa Ginoo. Pero, atong tukion ug atong basahon jud kay parang atong sabtan. Ang naadira sa buhat Gis, ang title sa buhat Gis, si Pedro o si Cornelio. Dili pagkaon. Si Pedro o si Cornelio. Kinsa man na si Pedro o si Cornelio? Si Cornelio, sana siya ka hintel. Kuana siya, kapitan sa mga sundalong Romanhon sa batalyon nga gitawag og batalyong Italiano. Diyos nun siya o ang iyang tibuok nga pamilya. So buutan kayo ni si Cornelio. Daghan ang iyang natabang sa mga Hudiyong kabus ug kanunay siyang naggaampo sa Diyos. So, unsa si Cornelio? Hintel. Pero matinabangon siya sa mga tao o buutan. Kani si Pedro, disciple ni siya ni Jesus. Usa ni siya ka Hudiyo. Ug kaning mga Hudiyo, dili ni siya makighalubilo og mga hintil. Kung makuan sila, mahikapan sila sa hintil or maaninuhan ra, ila nang ikuan nga mahugaw sila. O unya kung magsugat sila paglakaw, ang Hudiyo may mangita jud paraan nga makatipas siya og lakaw kay para lang jud dili siya makasugat og hintil. So atong basahon ang tibuok chapter. Nag-ingon diri. Si Cornelio, usa ni anak adlaw, mga alas 3 nga takna, naman to. Sa hapon, may nagpakita kaniya nga anghel sa Diyos. Nay nagpakita kang Cornelio. Klaro kayo ang iyang pagkakita sa anghel nga misulod sa iyang balay og mitawag kaniya. Cornelio, sa pagkakita niya sa anghel, nahadlok siya og miingon, unsa man imong tuyo? Miingon ang anghel, gidungog sa Dios ang imong mga pag-ampo ug nalipay siya sa imong pagtabang sa mga kabus. Busa giinumduman ka sa Dios. Karon pagsugo og tawo nga moadto sa Jopa og ipakuha si Simon nga gitawag og Pedro. Atoa siya magsak-anan kang Simon nga tigbulad og panit sa mananap. Ang iyang balay anaa sa daplin sa baybayon. Sa dihang mipahawa na ang anghel, gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugoon og
usa ka sundalo nga usa sa iyang mga luyo-luyo. So pila ka buok ang gipadala ni Cornelio nga mag-adto sa kang Simon Peter? Pila man? 3. Duha sa iyang sulugoon og isa ka sundalo. So kini nga sundalo Dios nun usab nga tao. Gisultian sila ni Cornelio sa tanang nahitabo ug pagkahuman gisugo niya sila sa Joppa. So kani sila 3 mga hintil ni. Unya unsa gayto si Pedro? Dili Hodyo, dili makig halubilo og mga hintil. Unya kuwaon siya sa 3 ka buok hintil. Muuban ka to si Pedro? Muuban ka si Pedro mga kaigsuonan? So atong basahon. Ni anang pagkasunod adlaw, samtang nagkaduol na sila sa lungsod sa Joppa, misaka si Pedro sa pahulayanan dito sa patag nga atop sa balay aron magampo. So ang ilang atop sa una mga kaigsuonan kay straight lang, pwede ka magambak-ambak dito So udtog kadto. Gigutom si Pedro ug gusto niyang mukaon. Apan samtang giandam pa nila ang pagkaon, may gipakita kaniya ang Dios. Unsa yung meaning sa may gipakita kaniya ang Dios? Giatagan siya sa Ginoo og vision or pananawon. So kung mayingon tag pananawon mga kaigsuonan, kaning naay kahulugan or dili literal. So mao ni ang pananawon. Nakita niya ang langit nga naabli, ug may nagapaubos nga sama sa lapad nga habol nga hiniktan ang upat ka iskena. Og sulod ni adtong habol, nakita niya ang tanang matang sa mga mananap. Ang mga mananap nga nagalakaw, ang mga nagakamang, ug ang mga nagalupad. So, sagol-sagol ang mga mananap dito, ang mga mahinlo og mga mahugaw. So, og may tingog siyang nadungog nga nagaingon, tindog Pedro pag-ihaw og kaon. So, si Pedro, pwede ra jud kayo niya kaunon, magkuha siya og chicken kay kuan man na, hinlo man na. Pero, dito sa kaning mananap, nagsagol naman ang mga mahugaw. So, naaninuhan na, nagtapad na ang mga mahugaw og mahinlo. So, ana si Pedro, dili mahimo Ginoo. Tungod kay, sukad kaniadto, wala gayud ako makakaon sa mga mananap, nga sama ni ini, nga sumala sa kasuguan, hugaw o gidili nga kaunon. So, maingon pag-usab ang tingog kang Pedro. Mo na ni ang buhat 10:15. Ayaw isipa nga hugaw ang bisan unsa nga butang nga gihinluan na sa Dios. Ang uban nga mga tao mga kaigsuonan mo stop na dira og basa. Dili na nila humanon, mukaon na sila og baboy, mukaon na sila sa mga hugaw nga mananap. Pero atong ipadayon og kaning basa kay para ato jung masabtan unsay meaning ani. So nahitabo kini sa makatulo. So pila gaytong gikuan? Pila gaytong gipa-send ni Cornelio nga magkuha kang Pedro? 3. Ang kuan pod ang pananawon na hitabo kini sa makatulo. Og kadtong gipaubos ang sama sa habol, gibira pagkalit balik ngadto sa langit. Padayon. Samtang naghuna-huna pa si Pedro kung unsa ang kahulugan sa iyang nakita, so naglibog pa si Pedro unsa man jud ang meaning ato. Ang tao kay nagkaon na og kaning baboy, nagkaon ng mga mananap nga mahugaw. Pero si Pedro nga gihatagan sa vision, naghuna-huna pa. Unsa man ang kahulugan sa iyang nakita. Miabot usab ang mga tao nga gisugo ni Cornelio kay pagkaibalon nila kung asa ang balay ni Simon. Nidiritso dayon sila didto. Og sa pag-abot nila sa pultahan sa koral, nanawag sila og nangutana kung didto ba magsakanan si Simon nga ginganlan usab og Pedro. Samtang naglibog pa si Pedro kung unsa ang kahulugan sa iyang nakita,
miingon ang Espiritu Santo kaniya, may tulo ka tawo nga nangita kanimo. Kanaog og uban kanila, ayaw pagduha-duha sa pagkuyog kanila tungod kay ako mao ang nagsugo kanila. So, si Pedro kay, ang iyang belief man kay, mga mahugaw tong hintel. So, nga nang paubanon man siya. So, atong basaw na pod. Busa nanaog si Pedro og miingon sa mga tao, ako mao ang inyong gipangita. Unsa may inyong tuyo kanako? Miingon sila, gisugo kami dinhi ni Kapitan Cornelio. Maayong tao siya og nagasimba sa Dios. Gitahod siya sa tanang mga Hudyo. Miingon kaniya ang anghel sa Dios nga imbitahon ka nga moadto dito sa iyang balay aron madunggan niya ang imong isulti. Gipadayon sila ni Pedro og dito sila nakatulog ni adtong gabhiuna. Pagkasunod nga adlaw, miuban si Pedro kanila. May pipila usab ka mga magtotoo sa hupa nga miuban kaniya. Pagkaugma, miabot sila sa Cesarea. Nagahulat kanila si Cornelio og ang iyang mga kaubanan og mga silingan nga iyang giimpitar. Sa pag-abot ni Pedro, gisugat siya ni Cornelio. Og miluhod siya sa pagsimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro og giignan. Ayaw ka na buhata, tawo lamang ako. Og nagpadayon ang ilang pinagsulti samtang nanulod sila sa balay. Dito nakita ni Pedro nga daghan ang mga tao nga nagkatigom. So ang balay ni Cornelio puno kaayo og tao. Puros mga unsa? Hintel. Si Pedro lang ang usa ka Hudyo. Unya misulti si Pedro kaniya. No ni iyang kuan giingon paminaw. Nakahibalo kamo nga kaming mga Hudyo gidid-an sa among relihiyon nga bumbisita o makig-uban sa mga dili Hudyo. Apan gipadayag sa Dios kanako nga dili ko angay isipon nga hugaw si bisan kinsa. So kinsa man ang dili daw isipon nga hugaw? Si bisan kinsa. Kinsa man ang kinsa? Ang mga tao or mga hintil. So busa sa dihang gipasuguan ninyo ako nga moani dinhi wala ako mobalibad. Karon gusto kong mahibaluan kung nganong gipatawag ninyo ako. So mitubag si Cornelio, tulo na kaadlaw karon nga milabay sukad sa akong pag-ampo dinhi sa balay. Og ingon usab niining orasang mga 3:00 sa hapon. Samtang nag-ampo ako, kalit lamang nagpakita kanako ang tawo nga sulaw og biste. Ug miingon siya kanako, Cornelio, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo og nahinumduman niya ang imong pagtabang sa mga kabus. Karon pagsugo og mga tawo nga moadto sa hupa og ipakuha si Simon nga gitawag og Pedro. Dito siya magsakanan sa balay ni Simon nga tigbulad og panit sa mananap. Ang iyang balay anaa sa daplin sa baybayon. Busa gipatawag ko ikaw dayon ug salamat nga miabot ka. Aniya na kaming tanan sa presensya sa Dios aron maminaw kung unsa ang gisugo sa Dios kanimo nga isulti kanamo. So giwalian dayon ni Pedro ang mga hintel. So kaning chapter sa buhat Jis wala joy makit-an nga pagkaon or nikaon. Wala joy nabasahan nga nagkaon or pagkaon. So ang naara diri kay ang pananawon lang. So ang meaning sa pananawon So kato kung wala to gipatan-aw nga pananaw or gihatag nga pananawon sa Dios kang Pedro, muuban ka si Pedro? So dili jud. So gipasabot ra dito sa pananawon nga ang gihinluan na tanan tao or ginluan ng mga tao. So dili mananap ang gihinluan kundi tao. So unsa man ang tambag sa Dios kanato karon? Basa sa 2 Corinthians 6 verse 17 to 18.
Busa panggula kamo gikan kanila, og magpalain kamo gikan kanila, nagaingon si Jehova. Og ayaw na kamo paghikap og mahugaw. So next, 1 Corinto 6:19. Wala ba kamo mahibalo nga ang inyong lawas templo sa balaang espiritu? Ug ang balaang espiritu nagapuyo sa sulod ninyo nga gikan sa Dios. Dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. So unsa daw to mga kaigsuonan? Ang ato daong lawas templo sa balaang espiritu. So kung templo to sa balaang espiritu, unsaon man nato ang atong lawas? Atong atimanon. Dili nato butngan og mga mahugaw. So unsa may mahitabo kung dili nato atimanon ang atong lawas or atong pagalaglagon? Naa sa 1 Corinto 3:17, kung adunay magalaglag sa templo, siya pagalaglagon sa Dios. Tungod kay ang templo sa Dios, balaan og kanang templuha, mao kamo. So igala, ang Dios naghandom nga makabaton ka og maayong panlawas. Nagpakabana siya sa matag usa kanato kung mutuman kita sa kabubuton sa Dios. Siya mahimong atong amahan ug kita mahimong iyang mga anak. Dili ka ba gusto sa maong kahigayunan? So kung gusto mo mga kaigsuonan, palihog tindog. So mag-ampo ta. Our great God and kind loving Heavenly Father, we thank you, dear Lord, for the blessings that you have given to us. Thank you for your words, and may your words be planted into our hearts and minds so that we can apply it into our daily living. Forgive us from all our sins, dear Father. In Jesus' name we pray. Amen. So, praise the Lord mga kaigsuonan. Maurag kadto og hinaot na amoy nakatunan sa atong wali karon. Maayong gabi.